Ay pug ana-ana ha. Alala ka naman diri. Wala ko na talam muna. Tudluan ta mo Magic. og mga training kung paon sa mahin mong kawal. Tara na. Magic ang buwang oy. Tara. Tata, sunod ta. Palakpakan na tupan. Palakpakan ang aking wangkig. Asa mo na tali di ay? Kayo, umang kayo. Ha? Asa mo na tali? Payawa ba? Bang, manay ka rin. Pagpapay ka ba? Bang. Sa baasa ninyo oy. Kabalong nga libang to magsunod-sunod san mo gyud. Salan man mo oy. Asa mo Hay. na to? Ha? Kailangan siguro magpahuway kay layo pa kay tong mansyon na to. Oh, 4 hours second ago. Layo pa kayo. Salan, sige mo kung magsunod-sunod, nakahisimot na mo gumot nga tae. Sunod mo. Asa mo dito pa dito? Asa mo na? Kita man eh. Asa? Anak? Oh, Kani, sagbot mo na. mo ni ilip-ilip. Oh, ilip-ilip. Oh, ilip-ilip ni siya. Saan mo na? Mo ni akong ginakaon. Ah, para pampahimog isog mga night powers ba? Mo ni akong ginakaon pangpahari. Asa man gusto sa ninyo hari? Oh, gaya daw nito. Oh, kuha mo kuha. Lami kay na. Oh no. Ano siya? Vegetables. Lah, Tay bitaw ha? Sibulis? tama na ni diri. Tama yo. Vegetables. Oh, lami no. Kuha. Lami ka siya. Usaha din ako ba ako silong. May lami ni. Kuha dalunggan. Tangan doon sa tundang gud. Tara na. Ipang tulong guys mga animal. Buang. Mga matay ni karong. Kago. Patay na. Anong kailangan kong gawin upang malaman? Dong. Ayun. Ang gani. Hoy. G. Hoy, Do.